Hello po mga kailaw, kumusta and welcome naman po dito sa ating munting channel. Siyempre kung bago ka pa, huwag mo sanang kalimutang mag-subscribe and i-hit mo na ang notification bell icon po upang ma-notify po kayo sa bago pa nating mga video uploads po. So ngayong araw mga kailaw, so meron tayong paabot na mga salita ng ating Panginoong Diyos na kung saan napakahalaga, napaka-importante talaga. Pero bago ang lahat, kumusta sa lahat? Kumusta sa atong mga kaigsunan, labi na sa atong mga kaigsunang mga Bisaya. O sa ako po nga igagaw, kumusta mayong pagtan-aw po dinhi sa ato ang pagpaabot nining higayuna sa pulong sa Dios sa atong kumustahan ang GDC Vlog TV. So kumusta nang atong mga kaigsuonan po din na mga kailaw. Sa ako mga igsoon diya sa may uluhan nga bahin sa Maynila. Sa akong mga igsoon nila ni Angelica ni Benjamin, so mayong pagtan-aw usab sa dinhi sa ato ang presentasyon ining mga tungora. So karon mga kailaw, doon na kita'y ipaabot nga diin pinipulong sa Dios nga makahatag gayud kanato og kalig-on, makahatag kanato dugang pagtulunan diya sa espirituhanon nga bahin. Matud pa sa pulong sa Dios diya sa Mateo 4:4 nga di nang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga magagula sa baba sa atong buhi nga Dios. So ikaw karon nga nagatan-aw kailaw, una-unaon gid nimo na nga dili ka mabuhi sa pikas nga bahin sa imong kinabuhi kung wala ang pulong sa Dios nga mao ay pagkaon pod sa atong kalag. Kay mao kanay ato ang pikas nga bahin sa atong kinabuhi ang atong kalag. Importante nga ato gining maatiman, mahatagan natong pagtagad usab. Sama sa atong pag-atiman niining ato ang lawasnon lamang nga bahin. And kabalota nga kini atong lawasnon nga bahin, dali ra kaayo kining mahanaw daw sama lang ni sa kining bula mga kailaw. Dali ra kaayong mapapas nining kalibutan. Makaingon taas ang atong kinabuhi dire sa kalibutan. Mayon ta 70 years old or 90 years old, makaingon taas na apan i-compare nato sa giandam sa Dios nga dapit alang kanato ang eternal life. So dili gyud ikakumparar mga kailaw ang gitagana sa Dios nganhi kanato. So mo nang tun-an nato ang pulong sa Dios karon. Tungod kay ang pulong sa Dios adunay mga importanteng mga ipaabot sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. So matud pa sa pulong sa Dios atong pagasusihon mga kailaw, kung doon na mo dihay Biblia, so ato kining pag-ablihon dinhi sa libro sa Efeso kapitulo 4 versikulo 20 ngadto sa 24. So tingali kadaghan na nimo kini na dunggan sa mga mensahe sa mga pulpito. Apan nini nga tungora ato gihapon nga ipadangat kaninyo tungod kay nagtuo ko mga kailaw nga ang pulong sa Dios dili mahutdan og pagtulon-an, dili mahutdan og mga butang nga ikadalit sa ato ang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ug karon adunay bag-o, nagtuo ko nga adunay bag-ong idalit ang Dios. Pinaagi ning bahina sa kasulatan. Matud pa sa pulong sa Dios. Apan dili kini mao ang inyong nakatunan kang Kristo. Sa walay duha-duha nakadungog kamo mahitungod kaniya ug gitudloan diha sa iyang mga pagtulon-an kay ang kamatuoran anaa man ni Jesus. Diya na sa verse 20 and 21. And sa verse 22 mga kailaw matud pa dinhi
Busa hukasan ninyo ang daang pagkatao nga mo'y hinungdan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto. Ang maong kinabuhi nag-anam kangilad tungod sa malimbungong mga kailibgon niini. Verse 23, kinahanglang bag-on gayud ninyo ang inyong mga kasing-kasing ug hunahuna. Isulob ninyo ang bagong pagkatao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga makita diya sa matuod nga kinabuhing matarong ug balaan. Sa verse 24. So mao kanang pulong sa Dios ato kining hisgutan nining higayuna mga kailaw. Sumatot pa dinhi nga sa diha di nga nakakaplag na kita kang Kristo nga atong Ginoo ug manluluwas, nahimo siyang hari sa atong nga kinabuhi. Kinahanglang mahimo gyud siyang labaw diya sa imong kinabuhi mga kailaw. Hari or labaw. Kay kung dili, sulisod kayo kung walay magdominar sa atoa. Tungod kay kung kita gi magdominar, dako kayo ang posibilidad nga mahisalaag kita kay wala man kita masayod sa ato ang padulngan. Tungod kay ang bugtong nahibalo niini mga kailaw, mao gyud lamang ang atong buhi nga Dios. So salamat sa Ginoo nga diin karon nakakaplag na kita kang Kristo. Ug sa dihang nakakaplag kita kang Kristo matud pas pulong sa Dios, dili na kini mao ang atong nakatunan kang Kristo. So sa ato pa kinahanglan nga do na tay nakatunan sa atong pagkaplag sa kamatuoran diha kang Kristo. O ang mga butang tingali sukwahi sa giingon sa pulong sa Dios mo ni gisgutan diri ni Pablo nga diin dili ni maoy ato ang dapat nga makatunan niining atong pagbaton kang Kristo. So daghang mga butang diin murag kaanggid-anggid lang sa kaubuton sa Ginoo apan dili di iyahang kaubuton nga makaingon ta nga kanang murag okay ra apan kinahanglan atong pagasusihon diha sa pulong sa Dios kay basig dili gid siya okay. Kinala ato gyung siguraduhon nga okay gid siya mga kailaw. Mo na nga magduki-duki kita ato agyud nga gahinan og panahon ang pagbasa sa pulong sa Dios. Kay diha kita makakaplag sa daghan pagyud nga mga butang ug kamatuoran sa ato nga pagpadayon ni anang buhata mga kailaw. So dili kini mao ang atong nakatunan kang Kristo kun duna magaling mga dili maayo, mga dautan, mga something bag-o nga ato ang nakatuna, nakaplagan unya murag atong gihabit or ato ang kinabuhi na siya unya murag wala nato masusi sa pulong sa Dios nga sukuhay di siya. So ingon ang pulong sa Dios dili di ay kana moy atong nakatunan diha kang Kristo. So dapat magsusi tas pulong sa Dios aron makahibalo ta kung unsa pa ang dapat nato nga buhaton aron nga dili kita mahisalaag sa kamatuoran. So matud pa sa verse 21, sa walay duha-duha, nakadungog kamo mahitungod kaniya o gitudloan diya sa iyang mga pagtulunan kay ang kamatuoran anaaman ni Hesus. So mo na gitudlo sa Ginoo nga diin sa walay duha-duha, gitudloan diya kita diya sa iyahang mga pagtulunan. So daghan ang paagi sa Dios nga gihimo. Gigamit niya ang tanang pamaagi, tao, mga butang, o bisan unsa dinha nga diin makakaplag langit kita sa kamatuoran ug masayod kita unsa kini nga mga kamatuoran. So wala magkulang ang Dios sa pagpaabot niining tanan. Wala siya magakulang og pangitag pamaagi aron nga kita mapasabot sa kaubuton sa Dios. So ato agi ng sayop, ato agi ng sala nga mahisayop kita, mahisalaag kita sa ato ang mga ginabuhat diha nga ato lang gituuhan nga malipay ra ang Dios apan dili di ay. So mo nang gahinan ginatog panahon ang pulong sa Dios kung gimahal nato pag-ayo ang Dios mga kailaw. Ato agit siyang mag spend ta og time para niini. Dili lang sa kausa sa usa ka semana, dili lang ni anang panahon sa pagsimba, kundi matag adlaw
Diha gani sa Josue makita nato dinha nga diin ang giingon sa Dios ngadto kang Josue nga diin ang kinahanglan ang tao dili may kalimot sa basahon or sa kaubuton sa Dios sa pagbasa sa Biblia ba matag adlaw o gabi. So importante di kayo ang pulong sa Dios kay makahatag nato kini og kauswagan, maayong ugma o siyempre maayong direksyon. Dili ta masalaag sa sayop, dili ta mahitong pawak sa kangitngit, dili ta mahitong pawak sa mga gahong diha o mga bitik sa nga gihimo sa kaaway. Munang kaing pulong sa Dios iwag gini. Sumala diha sa Salmo atong makita. Salmo sin nga ang pulong sa Dios. Salmo 119. Ang pulong sa Dios iwag kini, kahayag gini. So sa ato pa kung naa nato ang kahayag niya maguna ang kahayag kita magasunod uban ang kahayag so dili na ta masalaag, dili na ta mahitong pawak sa dili mao pa. Apan kung mahitong pawak manggaling ka sa dili pa mao or dili mao, so basig wala pa ka magasunod diha sa kahayag. Mga atong susihon pag-ayo ang pulong sa Dios, dili ta magpabaya kay wa kita hatagig kulang sa Dios. Kompleto ang iyang gihatag diri kanato mga kailaw. So dili ta magpakapoy-kapoy sa pagsusi sa pagtuki sa iyahang kaubuton. Kay gimahal man nato ang Dios. Ingon ana man ang nagmahal tag tao ba mga kailaw. Dili ta kapuyon sa pagpangitag pamaagi nga mapadangat nato, mapakita nato ang atong pagmahal diha sa usa ka tawo. So dapat mas labaw pa gani ang imong pagpakita ngadto sa Dios tungod kay gipakita niya ang the best diri kanato, ang iyang pagmahal, ang iyang pagigugma nga walay sama. O una-unaa ang gihimo ni Kristo dito sa cross. Una-unaa ang gihimo sa amahan, gipadala niya ang iyang bugtong anak aron nga maluwas kita nga dili unta angayan nga makaangkon ni ana nga kaluwasan kay tungod sa ato ang nagtumpi-tumpi ng kasaypanan o kalapasan, kasalanan sa kinabuhi nga dili na gyud mabangbang sa kadako ug kadaghan mga kailaw. Kung atong susihon ang atong kinabuhi, grabe na kini ka hugaw unta. Basura na kaayo, baho na kaayo unta kini. Apan grabe ka maayo ang Dios. Grabe ang iyang pagmahal kanato. So sa may ito isukli ni ini nga grabe man ta kayo ang iyang pagmahal. Kung isukli nato kining atong pagpaluya-luya, kining atong pagpalunday-lunday, kining atong pagpabaya. So tingali dili na siya maoy tukma, dili na mo'y haom nga ibalo sa usa ka tawo nga higugma sa Dios. Kay buhaton magid niya ang tanan nga mapakita niya sa iyang gimahal, ang iyang giingon nga gugma. So doon na magi-ebidensya mga kailaw. Kung walay ebidensya ang imong giingon diha nga gugma, so dili na siya tinuod nga gugma. Kay kinahanglan man gyud nga kapamatud-an ang ato ang giingon nga mao kana nahigugma kita or uban unsa pa dinha nga mga pulong nga ato ang gibungat. So ingon na ito na siyang susihon sa ito nga kinabuhi. So dinhi makita nato nga dunay gingon si Pablo nga busa hukasan ninyo ang inyong daang pagkatao nga mo'y hinungdan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto. So mao dinhi ingon nga diri sa unang bahin nga dili kini mo'y atong nakatunan kaniadto. Dili ni mo'y atong nakatunan diha kang Kristo, so di nakakaplag kita kang Kristo. Kay tingali nakita ni Pablo sa kinabuhi sa mga taga-Efeso nga nakita niya nga ang daang pagkatao sa maong dapit sa maong mga tao nga naa dinha sa Efeso kaniadto, nakita niya nga nagkinabuhi ra gyapon sa karaan nga pagkinabuhi. Muna niingon si Pablo giniyahan sa balaang espiritu nga din ipahukas kining daan nga pagkatao, daan nga kinabuhi ba.
kay lalom ra man kay may tagdaan nga pagkatao mga kailaw, daan nga mga taras, mga panggawi or naandan ba. So kung daan na siya sa tapa, dili na siya haom sa kaubuton sa Dios, dili na siya haom kang Kristo, kay daan siya madunot ra, madaot ug dili angay nga ipahaom nato diha sa pagkinabuhi nga Dios nun. Munang yun ang pulong sa Dios nagaingon, hukas sa kini. Ang balaang espiritu nagaingon mismo, dinhi kanato, dili lang sa mga katawhan sa Efeso, kundi dinhi usab kanato nga hukason gayud nato ang atong daan nga pagkatao, nga mo'y nakaangin ug nakahatag kanato dugang nga buling or mahimong mabaho ang atong kinabuhi mga kailaw. Kay kung atong susyon kini atong sinina bitaw, kung dugay na ni sa atong lawas, di nato ni hukason. So niya akong gisuot mga kailaw, bag-o gid ning suot og dili pug ka mahimong komportable sa imong kagalingon kung magsulob ka pirmi og dili maayo or dili maayo ba ang baho. Baho siya mga kailaw. Tungod kay bisan ang baho, makadaot siya mismo diha kanimo. Bisan pa man sa imuhang mga tao sa palibot, kana kuan gina sila. Pag makadetect sila nga ingon na baho ka or wala ka magailis, dili po na sila muduol diha kanimo kay siyempre laing kayo baho. May posibilidad pa nga ang imong baho mo takod pa ngadto kanila. So dili gina muduol. Mao po diha sa spiritual nga bahin, ang daan nga kinabuhi mao kini baho nga giingon sa pulong sa Dios. Mo nang ipahukas kini kanato kay mahimong tungod sa kabaho mga kailaw, atong kinabuhi mahimong dautan. Mabalik kini sa pagkadautan. Daot dili maayo, malangsa mga kailaw. Nya matud pa diri, nang maong kinabuhi nag-anam kangilad tungod sa malimbungong mga kailibgon nini. So nag-anam kini kangilad. Ingon tag ngilad sa tupa, dili gid siya maayong tan-awon. Makaingon jud ka nga lain siya, daot siya. Munang lain siya kaayo mga kailaw. Munang ginanglan nga bag-oho na to, matud pa sa verse 23 ang ato ang mga kasing-kasing. So naa sa to nga kasing-kasing ug hunahuna ang gingon sa pulong sa Dios nga ipabag-o gayud. Tungod ipabag-o paagi kini sa pagbukas sa ato ang daan nga pagkakita. Yung ginana mga kailaw nga importante sa atong mga kinabuhi nga mawala na kining mga dili maayo. Nga namang makita sa imong isikataw ba sa imong palibot nga muingon sila nga balong Kristohanon, unya naara gyapon ni anang mga buhata, naara gyapon anang mga pulunga, naara gyapon ni anang mga taras, naara gyapon ni anang mga klase sa kinaiya. So daghan mga kailaw, dili lang kay kanang maihap lang ang mga butang nga laksot sa lawayon nga may nakahimo nato nga dautan. Daghan kini. Kumbaga dili maihap mga kailaw. Muna atong paningkamutan sa pag susi ang atong nga kinabuhi. Kung wala na bagid kini mga buling, mga lama, mga mansa, kay ang atong pagsusi naa kini sa atong mga pinuhatan, sa ato ang mga pinulungan, sa ato ang huna-huna. Kanang tulo mao nay diha ta magsentro sa pag-usisa niining tanan. Kay kung dili nato gamiton kining tulo, mangita taglaing pamaagi nga masusi nga atong kinabuhi, so mapakyas ra pud ta niana. Kita lang kining tulo, huna-huna, pulong ug binuhatan, diha nato susihon ang atong kaugalingon kung unsa
nahiuyon na ba kini sa kaubuton sa Dios? Apan unsa man nato pagsusi ug pagkahibalo kung nahiuyon ba kini sa pulong sa Dios o sa kaubuton sa Dios? Unsa nato pagsusi kung wala nato basahang yang pulong? Mao lagi na kung nahigugma ta sa Dios, ipakita nato kini sa pagbasa sa iyang pulong. Kay usa kini sa paagi nga gipadayag nato ang ato ang pagmahal ngadto sa atong Dios. Sa mga kung ugaling sa atong kalibutanon nga ginikanan, ato silang gipakitaan sa atong pagmahal, ang atong Dios mo'y ato ang langitnon nga amahan o ginikanan. So mao na ang pagpakita usab sa atong paghigugma ngadto sa Dios kung giunsa nato paghigugma ang atong mga ginikanan, pagtahod. So mao na mga igsoon, mga kailaw. Unya, kinahanglan nga hukason gid nato ni. Kay usahay ra ba kining tao kung naanad na pud siya sa iyahang baho, dili na pud niya ni hukason iyahang gisulob. Munang mahitabo niya na murag wala na lang niya ang iyahang baho apan grabe na day kini ka kabaho sa iyang isig ka tao. So kinahanglan nga dili ta maanad dihang dapita. Dili ta maanad sa baho. Sa to pa dili ta maanad sa mga dautan nga ato ang naandan, mga kinaiya, mga taras, mga bisyo, mga kailaw. Kung naanad ka na mura na lang nagdili baho sa imong mga kinabuhing labi na kung nakakaplag na ka kang Kristo o ni naanad ka niya ng mga buhata, mga bisyo, paghubog-hubog ba, panugal, bisan pa man ni anang saningalan, pagpatay o uban pa diha nga mga buhat nga naanad na ka. So mura na lang okay kaayo sa imuhang ginabuhi. Tungod kay naanad ka apan kinalang susiyon gini mong kagalingon kung nakakaplag na ka kang Kristo, nga biyaan na nimo kanang tanan kay mao nay nakahatag nimo baho, mao nay nakahimo nimong kanang langsa kaayo sa dili lang sa atubangan sa imong isig ka tawo, kundi labaw na sa atubangan sa tong halangdon kayo nga Dios. Mao na mga igsunan, mga kailaw, kay kinahanglan man gini nga himuon nato sa dili gyud di nato ni dugay-dugayon. Kay magdugay-dugay ta niini basig maapdan ta sa gitagal sa Dios sa pagbalik sa iyang bugtong anak nga si Jesucristo. So kita ra gihapon ang magmahay tungod kay nagpabaya man ta. Wala nato dalia nga diin nining panahon na dapat magdali naman unta ta sa panghimos, pagpangandam sa itong kagalingon. Tungod kay dili karon na panahon sa langan-langan ni anang tanan. Kung nakakaplag na ka kang Kristo, ayan naging paglangan. Kung unsay angay nimong buhaton, unsay angay nimong andamon, kung unsay angay nimong kung usay angay ba nimo nga ipahito sa imong kinabuhi, kinalang buhaton na nimo na karon kay aron nga pag-abot sa panahon sa pagbalik na sa atong Ginoong Hesus, makita na niya kung angayan na ba ka. Siyempre kung kanunay kang naipanahon diya kaniya, kanunay kang nagbasa sa iyang pulong, kanunay kang nagampo, kanunay kang nagsimba, kanunay kang nagakuyog sa mga bulhaton, agresibo ka sa pagbuhat sa kaubuton sa Dios, matag karon og unya mahadlok kang magpakasala, mahadlok ka sa mga buhat nga may kalambigitan sa sala. Siyempre sa pagbalik kang Kristo, makita niya nga andam ka na, dili nakaangay pang susihon pa pag-ayo diha, rikisahon pa kapag ayo kung unsa dihay mga kulang pa si mong kinabuhi. Tungod kay andam na kumpleto na o inigbalik ni Kristo diretso na. Ang iyahang gingon nga dad-on na niya ang katong mga tao nga
angayan nga dadon inigbalik niya. So manang kung dili pa nato ni mabuhat ang paghukas, so meaning dili ta andam. Kay dili andam mga kailaw, so may tabo ni ana, mahabilin ta. Mabilin ka inig abot sa panahon nga gitagal sa atong Ginoo, mobalik na siya. So sayang kaayo nga gitagaan tag chance, taas kaayong panahon, nya wa ta mo decide sa paghimo sa giingon kay mga protocol maning naa diri mga kailaw nga ipatuman sa Dios. Kung kita kusog kitang motuman sa protocol ining kalibutana, nan mas labaw pa gid unta nga mosunod kita sa protocol sa Dios. Tungod kay dili man lumalabay ang iha mga pamaagi sa sa paghimo nato nga kanang angayan diha sa atubangan sa Dios. Kining mga protocol niya naghimo lang gid nato nga angayan diha sa atubangan sa Dios. Apan ang mga protocol ining kalibutan nagpaangay ra po ni nato nining kalibutan na lamang mga kailaw. So kung mutuman tas mga ipabuhat sa Dios, ano sa may mawala nato, diin panalangin man gihapon og ganti ang iyang giandam sa iyang mga matinud-anon nga mga anak. So di ta maglangan. Ukasa na. Ayaw na dugay-dugaya pa. Ayaw gingon diha nga naunsa man ni si brother nga nagsigid naman nagbalik-balik ang iyang giingon. Kung wala pa nimo na mabuhat, no, balik mas maipang akong gibalik-balik tungod kay kanang ma-remind ka pag-ayo. So imo na nang sayop kung wala gini mo usba ang bahin sa mga kinabuhi nga nagkinahanglan na usbon sa to pa hukason kanang hugaw nga bahin diya sa imo nga kinabuhi. Imo kini gitala dire sa pulong sa Dios, ang gitala ni dire, so ingon ani kini siya ka importante. Importante kay ni labaw sa tanang mga gipakabililhon nato nining mga butang sa kalibutan mga kailaw. So hinaot nga desisyonan mo na kini ang paghukas ni ining mga buhata. Kay mga buhat man gini mga kailaw nga ipahukas ato nga kinabuhi. Kung sakit man nga buhaton nato ang paghukas niini, bahala kung masakitan ka, at least mahimo kang angayan diya sa tubangan sa Dios. Kay usahay pod kinahanglan pud ta gyud nga masakitan labi na sa pulong sa Dios. Una ta mahimong maka-realize, una maabling atong hunahuna kasing-kasing, usahay kinahanglang masakitan pud ta mga kailaw. Unang kini tingali makapahatag nimo nig pain sa mga pagbati diha apan makahatag po nimo nig kahayag mga kailaw. So giingon po dire sa verse sige padayon ta matud pangang maong kinabuhi nag-anam og kangil-ad tungod sa malimbungon nga mga kailibgon niini. So dunay mga malimbungon nga tungod sa malimbungon nga kailibgon niini, matud pa dinhi nga nag-anam og kangil-ad. So kining kailibgon mga kailaw nga malimbungon matud pas pulong sa Dios maoy mo dugang pa og kangil-ad sa ato nga kinabuhi. So kining mga kailibgon nga laway ug hilas laksot nining kalibutana nga gitinguha pag-ayo sa mga tao nining kalibutana lamang. So ang mahitabo mo ni mohatag sa tao dugang pangkangil-ad ug kahugaw. So kinahanglan mahukas gid ay. Kinahanglan dili gid nato langan-langanon ang paghukas niini. Kay basig labaw patas sa basura ka hugaw na unya sa atubangan sa Dios kung di gid ta magdali sa paghukas niining mga hugaw sa atong kinabuhi. Kay samtang padayon ang tao sa pagbuhat na mga dautan,
ug laksot, nag-anam pagyud og kangilad ang iyang kinabuhi mga kailaw. Muna sa verse 23, kinahanglang bag-ohon gayud ninyo ang inyong mga kasing-kasing og huna-huna. So muna diha sa atong kasing-kasing og huna-huna kini maka sentro nga mabag-o kita. Kay kining atong kasing-kasing og huna-huna or atong utok mao ni nag-control sa ato ang lawas ug kinabuhi. So kung wala tay kasing-kasing, sigurado man gyud nga dili ta wala tay kinabuhi. Kaya ang kasing-kasing mao may nagpump sa dugo nga may nagdalas kinabuhi. So kung wala ang kasing-kasing, wala tay kinabuhi mga kailaw. Kung wala po tay utok or huna-huna, so wala po'y bili ang kinabuhi. Mag-unsa man ang kinabuhi kung wa po kakahibalo nga naa di kay kinabuhi. So importante po kayo ang ato ang utok or huna-huna. Unya kinalang kining duha mag-combine ni sila nga mahimong mabag-o. Kung ugaling sa wala pa takakaplag kang Kristo, nagkasumpaki ning duha, ang giingon sa kasing-kasing usahay supak sa gingon sa hunahuna. Ang gusto sa hunahuna, ang kasing-kasing lahi pod. So sakwahi sila. Munang pirming gubot ang imong kinabuhi tungod kay dili makasinabot ang imong kasing-kasing hunahuna. O niya usahay makasabot man diha pud sa dili maayo, diha pud sa dautan lamang magkasinabot. So di gyud magsilbi. Tungod kay wala man makita ang kausaban. Kinahanglang makita ang kausaban pinaagi sa pagbag-o niining duha. Bag-ohon ning duha kay kung mabag-o na ning duha, mabag-o ba mga kailaw nga magkasinabot ni silang duha? And then dili lang nga magkasinabot ba? Kundili uniform na pod ang ilahang kabag-uhan tungod kay usa naman lang ka direksyon ang tumong, ang paghimaya sa Dios, pagpahimuot sa nagluwas. Way laing nagluwas nato ang Dios man. So bag-ohon kining duha ug musunod ra ang kinatibuk-an nga bahin sa atong lawas ug kinabuhi. So nindot kaayo na mga kailaw. Aniya humani anang mabag-o na ni, mura batag naligo ba mga kailaw nga ato agyud nga lugdan, ato agyud nga kuhaon ang tanang buling, gani ato apagyud nga shampoohan, ato apagyud nga sabnan, mangita tag mas nindot nga sabon nga atong gamiton sa paghinlo sa atong lawas aron nga dili gyud magpabilin tong mga baho diya sa atong lawas. So gamiton nato ng tanang mga pamaagi. So labaw tanan pagkaligo sa tubig, no? Tubig itong gamiton sa pagkaligo. Nandiya pod sa pulong sa Dios, sa kabuton sa Dios, ang iyang pulong mo kini tubig nga diin pinaagi kang Kristo, ang iyang hamiling dugo maoy muhugas sa ato nga mga kinabuhi ug maoy isapot niya ang iyang pagkahinlo nganhi kanato kay siya man lay hinlo, dili man kita gyud maoy makapahinlo sa ato nga kinabuhi. Siya ra gyud kay ang hinlo maoy makapahinlo sa hugaw. Kita nga hugaw sama nato pag hinlo nga hugaw naman tadaan. So kinahanglan tag limpyo nga maoy mohinlo diri kanato. Kay kung hugaw pod ang mohinlo diri kanato, di gyapon ta malimpyo mga kailaw. Kaya nauna aragod nga kung ang trapo, kung trapuhan niya ang iyang isig ka trapo, so dili gid po na malimpyo ng usang trapo tungod kay pareha man silang trapo. So ang importante nga ang mohinlo sa maong trapo nga labi na hugaw na nga trapo, kinalang ang hinlo gyud. Ikaw nga hinlo mo limpyo ni ana. Ang tubig nga tinaw hinlo mo'y mo limpyo ni ana. Kay kung dili
hugaw ra gihapon siya mga kailaw. Mao po na tong kinabuhi nga ang Dios lamang may makapahinlo diri kanato, og iyan na nang gihimo dito sa cross, pinaagi sa pagpalansang ni Kristo Jesus dito sa cross. So nakompleto na ang tanan sa paghinlo sa tong kinabuhi. Wala tay angin kabalak-an pa mga kailaw. Ngato na lang pagdawat niini. So kung baga kung sabon na siya, ato na lang gidawat ba, wala dili na kinahanglang maggasto pa kag imuha na siyang adtuon, gi-offer na sa Dios, na si mo atubangan ang nag-offer ni ana. Dili po siya ingon nga pabayran sa Dios, libre na siya. Kay ang pagdawat nimo sa maong gi-offer, mao may paagi nga ikaw makakaplag sa kahinluan ug kaluwasan di sa mga kinabuhi. So karon, dili nga padayonon pagyod nga kinahanglan nga makita na ang kabag-uhan sa to nga kasing-kasing og huna-huna. Magkaduyog na kining duha. Kasi kung gingon ang tibuok nato nga lawas mosunod na lang tungod sa nabag-o na kining duha. So wala nay mahimo ang tibuok lawas kung bag-o na kining duha ka bahin. Duha ka mga posibleng mo control sa tao. Okay, kining atong huna-huna ug ang atong kasing-kasing. Kunya pag humani ana, mahinlo na. Siyempre, mamana kag kaligo din ha. Alangan magdili pug ka magsinina, di ka magsulob diha bag-o. So magsulob na kag bag-o. Matud pa din sa verse 24, isulob ninyo ang bag-ong pagkatao. So ang bag-o ng pagkatao or sapot mga kailaw. Kay lisod ug bati kaayo nga pag humani mo diha kaligo, ang katong imuhang baho na nga sapot, imo ra pong gibalik. So may paywa na lang pong ka maligo, wa kay kalainan sa baboy nga human digua mobalik og lumang sa iyahang hugaw or diha sa lapok sa yanang, magsigi sig ligid-ligid, enjoy na enjoy. So wa kay kalainan niya na, and wa po kay kalainan sa iro nga matud pa ni Pedro diya sa iyang sulat nga ang iro mo balik og kaon sa iyang gisuka na. Way problema ang iro, kay iro man na, ikaw tao man ka, so na lang dili ta magpakasama niya na, kay ang atong gisunod mao man si Kristo. So kay si Kristo man, dili man na may kinaiya ni Kristo, nan buhaton ginato ang labing maayo. Mao kining pagsulob sa dili tong daan, dili tong baho ra gihapon, hugaw ra gihapon. Kay ang tumong sa Dios sa itong kinabuhi nga mahimo tayong presentable, dili lang sa atubangan sa atong isig katao nga okay ug nindot, apan una sa atubangan niya mismo. Kay siya may labing halangdon, siya may hari sa mga hari, niya maatubang kaniya nga perting laksota. Gibalik ra nimo tong daan nga pagkinabuhi, daang pagkatao nga baho ug mga lisbos atubangan sa Dios. Dawaton ka sa iyang atubangan, makadawat ka sa mga saad o mga panalangin. For sure mga kailaw, dili gyud, di gyud ka kadawat ni ana. Mga para nga madawat, ang gingon diri requirement man ni sa atong kinabuhi, kinahanglan isulob nato ang bag-ong pagkatao nga gibuhat sa Dios. No, ang Dios mismo ay nagbuhat. Sama sa nahitabo kang Jacob ba og ni Jose, nga si Jacob mismo may naggama sa sapot nga iyang ipasulob kang Jose, nga iyang gimahal, iyang pinangga nga anak. Mao ni siya timaan ining bahina mga kailaw nga ang amahan nag-andam alang sa iyang anak, ang Dios nag-andam sa iyang mga anak og mas maayo, mas labing nindot nga sapot. Og siyempre mas angayan ka tungod kay dili simpleng tao ra ang naggama ni ana. Dili na ingon nga pinagama lang sa ni kinsa diha nga tao nga batid ba diha sa paggama ni ana nga sapot, kundi ang Dios mismo ay naggama mga kailaw.
Siya mismo ang nagbuhat matud pa dinhi sa atong makita nga sama gyud sa iyang dagway kining saputa nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong og balaan. Now nindot gid kayo ning pagkamatarong og pagkabalaan. Yung uban diha mga kailaw murag ngislitan sila, magngislit nga magpaminaw anang balaan. Pero mao dinhi mas nindot. Mas maayo. Dili dita muratag ngiligan nga maminaw, magtan-aw, nga muratag nagpangirog, kundili